Kabit. Kipaningot. Malbi. Nice kay siya og kuan kay nahuman ra jud niya. Ito pa ni tarong maayo pa dili ko ang kumot. Tanaw. Kamusta tarong mo ni guys? Gwapa kay na guys, so model na sa sopa. Oh, shout out din ni Sir R. Belcolo diha sa Bohol. Hi sir. Masinog mag Famous sir. gwapa ba yan? Ako di uso sir. Charot. Wala man may dili man mi sabay-sabay sa uso ang amo lang nindot para sa among preferences. Mga ko ding tuan. Style. Style namo. Kanya-kanya man ang style. Kanya-kanya man tawag gusto sa life. Oh, salamat kay Ma'am B. Tarungon pa kay. na. Inya. Guys, masung adlaw na tanan guys. So, ako diri guys kay Morgan na busy ko sa pagpangluto. So natumba ni siyang tambaligay guys oh. Kusara na siyang natumba. So patindighan na kadura bagbunga. Tama guys oh. Hanap bunga oh. Okay, so dagko kayo. Hindi rin na sang himunog panglugod. Dagko ah. Unsa guys, gibiya naghang trabaho to guys, gihapit pag ko sa igagaw ni Papa Idi nga mobalik lagi ko midari sa katong lugar lagi nga gikasal dari sa igagaw ba kay nag-ihaw man sila sa kabuk baboy nga dako bagay bahin-bahinan ko ni namo ni. Gibahin-bahin na ni guys ang mga pagkaon nga na ani siya litson. Litsong paksiw na siya. Ini bukog ni. Oh, dai gwapa kay nga tigputuso. Wala ko tabang kanang hinlo ko dito. So nga guys, mga torta nga sobra guys, daghan man jud torta kay 5 ka 2 ka sako nga harina, mo nang naho. Daghan kay na sobra so kay bahin-bahinon ni namo ni kay 45 kumi ka buok nga magbahin. So gibahin-bahin ning mga nasobra dani nga sudan og mga torta suman tanan. So puro ra pud nasa. So mo ni sa guys kanang turahan pa ni siya. Di na malata siya nga ng kayan. Nagpapintala na siya.
Ayun nun ang timpo ba niya? Ano duty? Ha? Mulan po karon ang bagyo? Init man. Diya guys, kaya na lagi ning tangtangon ning kuan dari guys, kay mag-garden na lagi pug ko kay maginanatay ma. Malaom nga utanon. Diya mahal ka ron guys ag siling espada og siling atsal, labi na ka nga sibuyas guys arang mahala. So sibuyas ron guys ni abot na siya og 350 ang kilo. So ako na pud siyang pulihan nihang taong guys kay ang talong kay arong bag-o na pud ni. So ganahan na pud ko magtanom og talong guys kadto na pong kuan kanang violet. Murang nagsawa na pud ko ning talong pero kuan is dang talungan guys kay dugay jud kay siya mahupas ba. Sana ni siya katuig kapin pero apa jud siya na kuan sige gyapon sa pamunga. Pero no choice guys kay mag-garden na pud ko sublag kanang kuan kanang lain na pud nga talong kanang na pong kulay violet. Diya kaning lugar dari guys des ni agin si bulan han ni siyang gihinluan diya karon grabe na pong taasa kay magina si uwan lagi. So mana siya guys na napay bunga pagalin niyang siling espada guys. Sabaw tag isda ma libre pa tala ni sabaw isda guys. So basta magpugi dito kadadlo guys na agad tayo ma harvest pohon. So abot na day ang sa kuan. Hala, nice siya, kay sana siya kinasi mga plastic. Unsa man? Na, ayaw ba? Agoy. Katang. Dito pila. Dili siya kanang kana lagi kay nisudlanan kaning duha wala lagi. Salamat kay Ma'am B. Para isuksok sa kuan. Na kay nawag na kuan miming. Gray. Ala. Mura pa siya. Gray o Si sana siya kanang garter? sige daw. Si sa taas na. Hala. Katungpo mura to gi bagsak sa ilawom. Dili, ina na siya dili o. Mali ha? Oh, wait lang git kat ha. Isang kulura tong usa. Ay, murag mas nindot tong usa day. Alam ko, itry ko tong usa. Saan mali ha? So na guys, orderan na ni Ma'am B og kuan sa pin para di ka daan ni atuhang supa ba. Salamat di ka Ma'am B. So niabot na og kuan duha ni siya ka color. Kani po nag-usa na. Ang color puli-puli. Odo sanak. Ako saring hayangon re. Odo sa. So asa ni gihayang ni kuan si Crystal may nag kuan sa supa, sa pin sa supa, ga-arrange. Ay ga sa pin kay iniabot day order ni Ma'am B na sa Shopee. Salamat kay Ma'am B.
Nagbuwad ko 3 ka kilo. Ay. Mao gani ron kay init sa nga tanan. So nice ang bahay ni Ma'am B, guys. Pud siya sa gagmay. Kaya naman di siya ingani para lang mo pit ba. Isulod mo, love. Isuksok ng guna siya sa kilid-kilid para. Naku man na siya niya, parang gipangkat para masulod. May bagay sa kuti. Kuan pa niya ni Crystal Mambio. Gitarong pa niya nagtaman kay naman na siya ibutang nga para mapurma. Ano di ba napurma na? Abot ra jud og order ni Mambi nga sapin, guys, na si Crystal may nag yan, sabit. So kani siya protection kani siya, guys, nga dili daw madaan nagatihang supa. Matawag sa gatuwad-tuwad og walo. Taga assist, ay sige, assist siya kabit. Kaya bisiha po na, guys, na hanggang kamot mga paning buwad. Bitaw, humot hanggang buwad, guys. Hindi siya baho kay na siya mga timpla. Butangan siya na og kanang ahos ug paminta nga turog. Salamat kayo Jung Mambi, salamat kay nice na kadyo ato ko ana. Nice na kay siya. Duha pud, guys, busy ka sa gawas kay wala ginaga. Para mahuman na og kuan, makabit na ni. Ano yung makabit na ni? So di pa jud makabit kay ang unang ikabit nila ang TV man. So diri man ang TV. So napanay ikabit po din sa babaw nga yan eh. So makita na lagi na ninyo mahuman na. Yan na human na. Basta naman yung mga kuan. Dagan kayo salamat kay paruhay nag halari, guys. Nice siya kay ka-color ko siya dari sa cortina niya. Duha man ni sa kaklase, ako sa kay mura siya og magaon nandiyan na pud na mo na ibutang og nakuha na ni ba. Diya og magpuli pud mi og cortina. So ang color pud ni siya kay mura siya og kuan. Yan ay sa bawa sa ni order ni kun ni sa kasi ni mangutana ba sa wala ni sige order siguro sa Shopee. So ang color, guys, sa ngani na. Ngani ko. So unta na pud mo na puli, guys, so magpuli na pud yung kurtina. Daghang kadtong salamat, Ma'am B, nya. Kay to sa dito sa likod ka liha. Ha? Di ka na di mga nakalawit nga mga kuan. Kaning mga baat. Ilugtong na yung baat, oh, silawom. Nakalusot na ko. Kabit. Kipaningot. Nice kay siya, oh. Kuan, kaya nahuman na dyan niya. Ito pa ning itarong maayon para dili ko ang kumbot. Tanaw. Salamat kayo kay Agmodil, kay gwapa kay ni siya, kay masuko na po to si Agriculo. Asbikas na ito. Asbikas dito. Kay gwapa nga anak, sir, do. Naigwapa mi nga anak. Gwapa, butan pa jud, tinabangon. Asa pa ka ana. Di ba? Gwapa na ko, nakatulog dito dapit. Tarungon pa rin ako. Basta tarungon pa rin, guys. Gwapa kayo na, guys. So, model na sa sopa. Oh, shout out din ni Sir R. Agriculo diha sa Bohol. Hi, sir. Masinog mag... Say mo, sir. Gwapa ba yan? Ako di uso, sir. Sarap. Wala man may dili man may sabay-sabay sa uso ang amo lang indot para sa among preferences. Mga ko din kuan. Style. Style namo. Kanya-kanya man ang style. Kanya-kanya matag gusto sa life.
Oh, salamat kay Ma'am B. Nice pa kay. na. Yung tama no. Napit. Napit. Kaya mura na Diyos. Okay ra. Kadi siya ka nang nakuha na dyan niya guys. Baka nang mura na dyan siya. Huwag ka nang kuhan ba? Mura na dyan siya. Ayaw lang. Sagdi lang na siya. At least di makahugaw ba? Oh, pit na kayo siya. Oh. Thank you for watching guys. Watching guys. I love you all. Speakas po guys. Oh, wapa kaayo. So, ampi. Palit. Ampi ug ampo tang tanan guys kay naibagyo ko no. Palayo rata. Butan ka dyan asya guys. Nya. Manggihinaon pa dyan na siya sa iyang inahan ug iyang amahan. Sa iyang mga. Ayaw na ma. Basin mabas na po ka na. Kira na mabas sila. Alam mo, mabas tanak. Makwarta ta. Oh, di ba? Nasa basyo yung kwarta. Oh. Sige pa lang mo pang bus kay arong maka-dollar mi. Oh, di ba? Thanks for watching, Ma'am B. Salamat kayo, Ma'am B. Pa. Guwapa kayo.